Okay, so karong kabuntagon, siguro puno na ta sa mga panudlo, puno na ang atong kaugalingon, ingon man ang atong kasing-kasing, sa panudlo, kabahin, sa pagukod, sa atoang Diyos. Amen ba? Kinsa diri ang satanan nga series naa. So bisan ug wala, ato lang gihapong masundan, no? Kay series man ni siya. Amen. Ang ato ang pagtuo sa Ginoo, ang ato ang relasyon sa Ginoo, kay iya sa Ginoo. Amen. Kadtong mga nituo sa Dios, kay dili iya sa kalibutan. Ingna ako para sa Ginoo. Dili sa kalibutan. Wala kita na kaila. Wala nato mahimamat ang Ginoo aron kita magdugay sa butang sa kalibutan, ingon man sa kalipay sa kalibutan, mga butang nga mahimong makahatag kanato sa kalibutan apan way katagbawan. Kay ang kalibutan dili mao ang butang nga angay gukgon sa matag usa nga adunay relasyon og mituo kang Kristo Jesus. Wala kitay ang mga magtutuo, walay kalabutan sa kalibutan. Wala tay labot sa mga butang sa kalibutan. Kay dili man ta iya sa kalibutan. Amen ba? Bisan pa og naa pata, nagpuyo pata sa kalibutan, maugani nga nakailata, maugani nga nahimamat nato, nasugatan nato ang kamaayo sa Ginoo. Kay buot sa Ginoo nga sa iya lamang kita ug dili sa kalibutan. Mauna karon sa atoang pagpadayon sa mga panudlo, sa mga pagtuon, mahitungod sa pagukod sa Dios, ug kini mao ang ikapito nga serye ug buot ni pastor nga kita makakaton, nga kita mahimong kaliwatan, generation nga mahibalo unsaon pagpangita ingon man pagukod sa nawong sa Dios. So atong abrihan ang Psalm 24. Kung naamoy mga Bible apps, ingon man Bible. Kung wala, ari lang sa screen. Psalm 24, verse 3 to 6. Who may ascend the hill of the Lord? Who may stand in His holy place? He who has clean hands and a pure heart, who does not lift up his soul to an idol or swear by what is false. He will receive blessing from the Lord and vindication from God, his Savior. Such is the generation of those who seek Him, who seek your face, O God of Jacob. Mag-ampo ta. Ginoong Diyos, Jehovah God, our Father, ania kami karon sa imong atubangan. Mituog, misalig sa imong pulong. Mituo kami nga naluwas sa dugo ni Kristo. Daghang salamat Ginoo nga imong gilimpyuhan ang among tagsa-tagsa nga kasing-kasing. Ug kami gihimo nimong angayan nga among itaas ang among mga kamot diha kanimo. Ug sa among pagpangita diha kanimo Ginoong Dios, among makit-an ang imuhang presensya, among makaplagan ang imuhang presensya. Daghang salamat Ginoo nga ikaw ang mahimaya sa among tagsa-tagsa nga kinabuhi.
ug ikaw labaw nga halaran sa among tibuok nga kasing-kasing. Tungod kay wala kami laing Dios kung dili si Jehovah nga among amahan. Nga nakakita sa matag usa namo kakasing-kasing karon. Daghang salamat Ginoo nga nakahibalo ka sa mga kahimtang, sa mga katuyuan, sa mga giatubang sa imong mga anak karon. O Ginoong Dios, nagtuo kami nga sa among taliwala, imong ipakita ang imong gamhanan nga kamot. Tungod kay ikaw, gamhanan nga Dios, mabuhat nimo ang tanan. Ginoo, panalangini ang imong mga pulong nga makadasig sa matag usa kanamo. Amo kining gitindugan, amo kining gibarugan. Nga walay usa nga pulong Ginoong Dios nga dili motubo sa among kasing-kasing. Daghang salamat nga sa among pagsali Ginoo, nalipay ka. Nahimuot ka. Ug tungod kay nahimuot ka Ginoo, imong gidawat ang among pagsimba, ang among pagdayeg ug among paghimaya diha kanimo. Daghang salamat Ginoo sa imuhang dihog, sa imong mga pulong. Sa pangalan ni Jesus, ug ang tanan mo ingon og amen. Amen, amen, amen. Maayo ang ato ang Ginoo. So karong kabuntagon buot nato nga makatunan, ingon man nga masabtan, nga adunay usa ka kaliwatan o henerasyon, kinsa nakahibalo, unsaon pagpangita ug pagukod sa nawong sa Dios. Atong mabasa kini sa verse 6, ganiya sa atong gibasa. Such is the generation of those who seek Him, who seek your face, O God of Jacob. Atong sabton, unsa maning henerasyon o kaliwatan. Sa Hebreo nga pulong kining kaliwatan or henerasyon is door. Ingna daw, door. Isulat palihog diha, door. Dili door nga pultahan, kundi D-O-R, door. Mao ni ang Hebreo nga pulong sa kaliwatan. O kini nagpaila nga usa ka revolusyon sa panahon. Dili revolusyon nga makipag-rally diha, kung dili usa ni siya pagtuyok sa panahon. Cycle sa panahon. Mao ang buot pasabot aning door. O kini pod nagpasabot nga edad o panuigon. Usa ka katawhan sa usa ka panahon. Mao ni kaliwatan. Ang panguna nga butang diri bahin niini mao nga buot sa Dios nga siya og ang iyang ngalan mahinumduman gikan sa kaliwatan ngangtod sa kaliwatan, from generation to generation. Ang tinguha sa Ginoo ni Jehovah God nga ang iyang pangalan dili hikalimtan sa mga katawhan nga mituo kaniya og adunay relasyon kaniya. Ang iyang tinguha nga sa kaliwatan hangtod sa kaliwatan dili hikalimtan ang iyahang ngalan. Amen. Mao ni ang tinguha sa atuang Ginoo. Atong mabasa sa Exodus 3 verse 15. God also said to Moses, say to the Israelites, the Lord, Jehovah, the God of your fathers, the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob, has sent me to you. This is my name forever,
the name by which I am to be remembered from generation to generation. Mao ni ang desire, mao ni ang tinguha sa ato ang amahan ni Jehova. Niingon siya, ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, ang Diyos ni Jacob. Timan ikini, mao ni ang ako ang ngalan. Iyang gipaila sa Diyos amahan. Niingon siya, mao ni ang ako ang pangalan. This is my name. The great I am. I am. I am your God. Hallelujah. I am your deliverer. I am your refuge. Gipaila niya. I am mighty. I am powerful. I am all-knowing God. I am the great I am. I am the miracle-working God. I am. Mao ni iyang gi-emphasize sa mga katawhan nga Israelita. Ug niingon siya nga ang kaliwatan hangtod sa kaliwatan kay ilang mahinumduman nga ako gamhanan nga Dios. Hallelujah. Gitinguha sa Dios nga aduna kanunay kaliwatan o henerasyon. Tao nga kanunay mo hinumdum kaniya. Nga dili gyud siya hikalimtan. Mga tao nga makaila kaniya, mga tao nga buot makipag-uban kaniya, mga tao nga buot makipagsuod kaniya. Mga tao nga mangita og magukod kaniya. Mga tao nga kanunay makakaton ingon man nga mosunod kaniya. Mauni ang buot o tinguha sa ato ang Dios sa kaliwatan sa tao nga dili makalimot kaniya ug dili siya hikalimtan. Apan tinuod ba kini? Tinuod ba nga dili nato makalimtan ang Ginoo? Tinuod ba? Tinuod nga makalimtan na ay henerasyon. Mao gani niingon si Moses, mao ni ang gisulti sa Ginoo ni Jehova. From generation hangtod sa kaliwatan, from generation to generation, kay naay henerasyon nga makalimot sa Dios. Atong mabasa kini asa mabasa sa Judges 2 verse 10. After the whole generation had been gathered to their fathers, another or next generation grew up, who knew neither the Lord nor what He had done for Israel. So ato makita, mao nga ang tinguha gyud sa Ginoo nga dili ang katawhan nga nakaila niya, nakasinati niya, nakita ang iyang gawom, dili makalimot kaniya. Apan adunay kaliwatan nga makalimot niya. Mao na ni ang istorya ani ang henerasyon ni Joshua. They were able to enter and possess the land. Apan, nakuha nila ang panaad sa Ginoo. Apan, ang sunod, nga ang nisunod, nga kaliwatan, adunay nisunod, nga kaliwatan, nga mitubo, nga wala nakaila kang Yehova. Nga wala nakakita sa gibuhat ni Yehova sa ilahang yuta. Ngano kaya? Mao ni ang pangutana. Ngano ning nahitabo nga ang nag-una nga kaliwatan nakakita man sa gahom sa Dios? Mao ni pangutana. Murag imposible nga makalimot ka, nakita nimo ang gahom, apan adunay henerasyon nga nakalimot sa Dios. Ngano, mao ni pangutana, ngano mang nakalimot? Nakatagamtam ang henerasyon ni Joshua, nakatagamtam sila og victory, kadaugan, panalangin, apanaay ni abot
nga bag-ong kaliwatan nga wala gyud nakaila sa Dios. Ngano tungod kay mga ginikanan sa matag giniganan ang lison diri ayaw pakyasa ang inyong katungdanan sa pagbansay sa inyong anak sa dalan nga angay nilang laktan. Responsibilidad kini sa usa ka inahan. Responsibilidad kini sa usa ka amahan. Dili sa lola, dili sa lolo, kung dili ang ginikanan. Hello mga kaginikanan. Amen ba? Amen. Responsibilidad yun na nato. Nga kita ang magpadako, kita ang muhulma sa ato ang mga anak, kita ang modisiplina. Hello? Hello? Kita ang modisiplina sa ato ang anak. Ato silang bansayon. Atong makita nga at kinahanglan natong isulti sa sunod nga kaliwatan mahitungod sa Dios mao ni ang ato ang katungdanan. Atong basahon ang Psalm 71:18, Psalm 78 verse 4, Psalm 78 verse 5 to 6. Even when I am old and gray, do not forsake me, O God, till I declare your power to the next generation, your might to all who are to come. 78 verse 4. We will not hide them from their children. We will tell the next generation the praiseworthy deeds of the Lord, His power and the wonders He has done. In verse 5, He decreed statutes for Jacob and established the law in Israel, which He commanded our forefathers to teach their children, so the next generation would know them, even the children yet to be born. Tanawa ha? Even the children yet to be born, and they in turn would tell their children. Mauni mga ginikanan. Tudluyi ang inyuhang anak mahitungod sa dalaygong mga buhat sa Diyos. Praiseworthy deeds of the Lord. Sa iyang gahom. Sa tanang kahibulungan nga iyahang nabuhat. Ug ingon man nga sa ato ang pagsulti niini kanila. Sila usab nga ato ang mga anak. Musulti sa ilahang mga anak. Ang atuang pagtuo mga igsoon, dili lang muhunong sa atua lang. Unya pasagda nato ang mga anak, naa sila'y free will, kung mutuo ba sila o dili. Dili! Ikaw ang ginikanan, ikaw ang nagpakaon. Ikaw ang muhulma, ikaw ang mugiya, ikaw ang mutultol. Hello? Kay kana kaugmaon sa ato ang anak. Dili lang kaugmaon, kung dili eternal life sa ato ang mga anak, mga igsoon. Mao dili nato sila pasagdan nga ang iPad o ang iPhone ang magtudlo nila. Naay maglihok-lihok mga anak, cellphone magdula ka. Para mo hilo ang bata, o ka na cellphone. iPad. Kung dato-dato ka, iPad. Kung dato-dato gyud, iPhone. iPhone, unsa na siya? 16? Ha? 15? Advance man ko, 16. O sige. Nag-by faith ko karon. 16 o 15. Okay. So dili na to pasagdan ang mga bata para mo hilom. Saba manggod ning bata. Atong gipasagdan ang bata, wala na to sulti nga.
Kami sa unang panahon, tanaw lang sa among mama. Ambot lang ang mga kanong mga millennials kamo ba? Tanawon mo sa inyong mama, anak mo. Anak na mo? Ha? Ha? Unsa man? Ang mama ang? Ha? Ang mama ang kasabaan, baliktad na no. Sa una kami, ako ang mama, kanang, ug naa mi bisita, dili mi mahimo mag-apil-apil, adto lang mo sa kwarto. Manggawas lang mo kung wala ang bisita. Di mo mag-apil-apil, kay kana istorya na sa mga dagkong tao. Kamo mga bata, wa mo'y apil. Ingon ana, kung mong lili gani may makabalo ang mong mama, bantay lang yun pagkahuman kay grabe yung bunal. Ha? Disiplinado. Disiplinado katong gipanganak sa mga 1950s. Usa lang kasiga sa mata. Munang nadala biyan apod nako ng nadala biyan. Maingon sila ka, spekta po ana ay. Ana lang, hilom na. Di ba? Mauna, disiplinahon nato ang mga anak. Malipay man ta nga ato ang anak no, kanang tinuod man, kanang nagdako bitaw sa iPhone o kanang iPad o cellphone lang god. Nga, ordinaryo. Pirti kayo mo in English, mga bata. Ha? English speaking. English pa ka. Naabit ako'y nakit-an diya sa Davao, Dok. Naglakaw ko, pagkais lang sa bata. Wala man ko kakita. Kay, oh, ma'am, I don't like that. Ayun ko nga, uy, na Amerikano. Nga, pirmig yung, ingon man ang mama nga, ngano man dong. Kung wala, Bisaya lagi. Pero, maula biya po kung nagmarites po ka, ay. O sige, minaw. Kaya nga, ma'am, I want to eat. Ma'am, sus pagtanaw na ako. Kadi good mo to in town. Dili man sa, nagkuan ko no, kanang murag nag-underestimate po ko ba. In town, ang bata, nangabo ang tuhod. English speaking. Ko, hala kuyawa, uy, English speaking ang bata niya in town, ang mama. Di dong. No, I don't like that. Hala, kuyaw, yun kaayo. Dili, ang akong gikuyawan, dili itong pag-ingog, I don't like that. Ang akong gikuyawan, perti kayo mo in English. Asa man yan nakatunan to? Cellphone. Sa cellphone, mauna, malipay man ta nga, English speaking. Ano man, nosebleed ko ining bataa, di ba? Malipay man ta, di ba? Kinsagoy dili malipay. Nga ato ang anak, kabalong mo in English. Di ba? English speaking imong anak, ikaw dili. Di ba okay kaayo? Apan. Maayo man na. No? Wala ko maingon nga ayaw pagamita. No? Pero ayaw pasagdi ang inyong anak nga ang cellphone ang magtudlo nila. Kay lisod na disiplinahon. Ang cellphone na ang magmando sa ilaha. Hello? Kung dili nimo pagumiton sa cellphone, magtantrum sila, malain ang ilahang mga attitude. Insakto ba mga ginikanan? Kasabot ba ta? Mga ginikanan? Ha? Kasabot ta? Tanaw siya sa relate kayo siya. Relate kaayo. Mauna, atong bansayon atong mga anak sa dalan nga sila ilahang laktan. Dili nato sila pasagdan. Kay mao ni ang hinungdan nga makalimot sila sa Dios. Amen? So ang atong kaliwatan dili mapakyas sa pagsulti sunod nga kaliwatan mahitungod sa Dios.
Bisan gani kung patulog na mo, ang bata dili pa kabalong mo basa. Basta-basahan gud nimo Bible story. Very short raman ang mga Bible story daghan diya sa PCBS. Palitan nato kinsay may naay mga gagmay mga bata. Mga gagmay pa. Ang mga dagko na tanan. Wa nay bata. O kaning mga kabalo nang mubasa, naalang gihapon sila'y shortened version sa Bible nga masabtan sa mga bata. Hello? Ha? Anaro nato, kasabot mog anad. Anaro nato ang mga bata nga magbasa og Bible. Ingon man mutan-aw pud sila og mga silida nga kabahin sa Dios. Dili itong mga kingkoy, kanang naa may mga kingkoy nga kanang dili mga maayong silida. Atong bansayon ng atong mga anak, kay kana usa na siya kabinhi sa ilahang kasing-kasing nga mo tubo. Hello? Binhi na siya. Mao nga kita, atog yung tudluan ang atuang mga anak, ingon man ang atuang sunod nga henerasyon. Ang usa ka revival kanunay mahitabo sa matag higayon. Every time mahitabo ang revival sa bag-ong henerasyon nga gitudluan mahitungod sa Dios. Aduna gyoy mo tindog. Moingon ka nga wala nay ang revival. Wa nay mo dayeg sa Ginoo sa Biblia daghang mga ingon ana nga nitalikod sila sa Ginoo, apanaay mo tindog, mo barog, para gyud sa Ginoo. Mauna, nga adunay mo tindog alang sa Dios, adunay mga tao nga mangandoy, nga makabaton og dugan pang presensya sa ilahang kinabuhi. Adunay mga gigutom, ingon man nga giuhaw sa Dios. Adunay mga tao nga magpuyo, uban, sa limpyo, ingon nga putli ang kasing-kasing aron sila makasaka didto sa balaang buntod sa Dios. Ingon man nga makabarog sa iyahang balaang dapit. Ang maong mga tao makaugmad, makadevelop sila, makaugmad og kasing-kasing nga uyon sa kasing-kasing sa Dios. Mao nga kita kinahanglan, kita ang mga katigulangan, mga 60, 50, up. Kita ang mga 40, kung gusto niyo 40, okay. O, sige. 40, 50, 60, up. Kita kinahanglan gayod nga mopatunga, mupasaka og usa ka matulid nga kaliwatan. Unsa man ang matulid sa English? Upright generation. Upright generation, matulid nga kaliwatan sa tao nga mahimong mga tigpangita sa Dios. Adunay ingon ni ana nga mga kaliwatan sa mga matulid. Atong makita kini sa Psalm 112. His children will be mighty in the land. The generation of the upright will be blessed. Atong makita nga ang henerasyon, ang kaliwatan sa mga matulid kay panalanginan sa Dios. Atong makita nga aduna pa di ay kaliwatan nga matulid nga mahimong maglungtad. Atong i-describe kining upright. Kining upright here speaks of the people who are living straight before God. Sa Binisaya, matulid, upright, naghisgot sa mga tao nga nagkinabuhi, nga tulid at ubangan sa Dios. Kini mao ang mga tao nga dili mutipas. Kasabot mo mutipas. Dili mutipas o dili musaliring sa tuo o sa wala. Kasabot mo saliring? Ha? Oh. Ha? Kaliring?
Kaliring di ay ni. Mali ako ang translator da. Okay, kaliring, dili mo ka liring. Ang buot pasabot ni ini, walay makabira. Kung matulid ka nga magtotoo, walay makabira nimo. Walay makabira gikan sa tulid nga dalan. Bisan pa nga ikaw mahimo nga mabutang sa pigot nga dapit. Unsa man ang pigot? Through the path may be narrow, pigot. Ang buot pasabot, bisan lutuson ka. Nituo ka sa Ginoo, nakaila ka, nakita nimo ang gahom sa Ginoo, naamay mo lutos nimo. Sabot mo lutos? Persecute? Naay mo persecute nimo? Naay mo BI-BA nimo? Naay mo hagit nimo? Daghang mga babag. Daghang mga babag sa kinabuhi, daghang problema sa kinabuhi. Apan, ikaw mutindog lang gihapon, dili ka mag-compromise sa imuhang pagtuo, sa imuhang faith diha sa Ginoo. Ngano? Tungod kay ikaw matulid nga magtotoo. Amen. Kining matulid nga kaliwatan, sila ang magdala sa kalayo sa Dios. Dili sila muyukbo sa sala sa kalibutan. Sila, kining mga matulid nga mga kaliwatan, sila ang tigpangita sa Dios ug sila ang mahigugmaon sa Dios. Ang mga matulid nga kaliwatan mahimong gamhanan sama sa ato ang nabasa. The generation of the upright will be blessed, and the first, his children will be mighty in the land. Buot pasabot nga ang matulid nga tao kay gipanalanginan na. Bless. Gipanalanginan na sa Ginoo. Amen ba? Amen. Will be blessed. Panalanginan sa Ginoo kung ikaw matulid. Kung wala pa nimo nadawat ang panalangin sa Ginoo, paabot lang. Pagdahom lang. Amen. Paabot, pagdahom, ayaw yukbo sa sala sa kalibutan. Pangita ang naong sa Ginoo, higugma ang Ginoo. Kay mauni ang hinungdan nga kung ikaw magpadayon, dili ka mohunong sa pagtuo, moabot ang imuhang panalangin. Kay ikaw matulid nga kaliwatan. Amen. Ang mga matulid nga kaliwatan, dili sila mga tao nga huyang. Tungod kay kaybalo sila nga anaa sila sa presensya sa Dios ug puno sila sa gahom sa Dios. Sila usab panalanginan sa Dios. Ang Dios mahimong uyon o paboran sila. Paboran ang atuang mga ideas, paboran ang atuang mga plano. Hello? Paboran ta sa atuang Ginoo. Bantayan ang mga tao nga matulid kay bantayan sila sa Ginoo sa pagsigurado nga sila mabuhi ilalom sa iyahang panalangin. Mao gyud nay tumong sa atuang Ginoo. Mao nga ingon ang Ginoo, mao ni ang akong tinguha nga dili ako hikalimtan sa kaliwatan hangtod sa kaliwatan. Kaya nga ako ang tumong. Unsa? Mighty. Di ba? Mighty ang iyang tumong. Ingon man nga panalangin. Nga kita magpuyo kanunay ilalom sa iyahang panalangin. Hallelujah! Mao kini ang mga tao. Kining mga matulid nga tao, kini ang mga tao nga naglakaw kanunay. Ubos o ilalom sa presensya sa Dios aron mahimo silang lig-on o gamhanan. So kita mga ginikanan, ubuot nato, gusto nato, desire nato nga ang atuang mga anak lig-on o gamhanan sa yuta
ato silang bansayon. Amen. Ang presensya di Diyos, mao ang makapahimo kanato nga lig-on sa espirituhanon ug maghimo kanato nga mga tao nga napuno or natuhop sa iyahang kusog. Kasabot mo natuhop? Saturated. No, saturated with His might. Puno, natuhop sa iyahang kusog. Nga namang gusto sa Ginoo nga matuhop ta. Mapuno ta sa iyahang kusog. Kay balo siya nga kita huyang. Hello? Huyang ta. Mauna nga ingon ang Ginoo, ayaw ko kalimti kay ako ang magpaligon kaninyo. Di ba? Nga no manghikalimtan nimo ang tinubdan sa kusog. He is the source of our strength. Tinubdan sa ato ang kusog, dili nato siya angay hikalimtan mga igsoon. Mabutang man ta sa kaluya or mahuyang kung anang presensya sa Ginoo. Kung puno ta og natuhop ta sa iyahang presensya, punuon ta sa iyahang kusog. Hallelujah. Usab kini ang ato ang responsibilidad. Maupo ni atong katungdanan. Ang kaliwatan karon nga makaila sa Dios. Psalm 145:4. One generation will commend your works to another. They will tell of your mighty acts. Psalm 78 verse 4. We will tell the next generation the praiseworthy deeds of the Lord, His power and His wonders He has done. Kini muhaom sa atuang giduso isip usa ka simbahan. Muhaom kini. Ang ato ang giduso karon, trust sa ato ang church. Kay kabahin sa ebanghelyo, ingon man pagdisipulo, evangelism and discipleship. Karon kinsa man ang mga tao nga atong abuton, kinsa man ang mga tao nga atong kabuton, ang mga miyembro ba sa laing simbahan para mudaghan ta? Ha? Mangimbita ta og mga Kristohano na, miyembro na sa ilang simbahan, at tumo sa amo ang simbahan, nindot kaya amo ang simbahan. Ha? Danihon nato katong mga Kristohanon may atong ingnon ipasigarbo nato nga nindot ato ang simbahan o nindot ang presensya sa Ginoo. Aircon dito inyo ha dili. Kumpara ba? So atong kabuton ang mga makasasala sa kalibutan. Amen ba mga igsoon? Ang makasasala nga kaliwatan sa atuang panahon nga wala pa makaila sa Ginoo. Mauna ang atuang imbitahon, mauna ang atuang dalhon. Dire aron makaila sila sa Ginoo. Sama sa March, kano sa to? March 28. So Thursday, Holy Thursday man na. Wala tay Passover. So ang pagahimoon aduna tay mubo nga concert. Evangelistic concert. So mao ni ang panahon nga mag-imbita ta sa mga ato ang mga amiga, sa ato ang mga relatives, ato ang silingan. Hello? Dili ka ng miyembro na sa lain nga simbahan mga igsoon. Kay tuan na sila didto. Kinahanglan natong sultihan sila kining mga makasala ang kaayo sa Dios. Ang gugma sa Dios, ang iyang pagkamatinud-anon, His faithfulness,
Mao na ang ato ang i-share. Ang iyang gahom, ang iyang kahibulungang mga butang nga nahimo tungod kay buot sa Ginoo nga ang matag henerasyon kahibalo kaniya, makaila kaniya ug mahinomduman siya. Atong makita maugyod ang desire sa Ginoo, makaila niya ug mahinomduman siya. Ang atong kaliwatan adunay responsibilidad. Ug busa dili nato kini pakyason, dili nato pakyason ang tinguha sa atoang Ginoo. Karon sa atong nasabtan, ang atong henerasyon, ang ato ang kaliwatan kinahanglan mahibalo unsaon pagpangita or paggukod sa nawong sa Dios. Atong nabasa sa Psalm 24 verse 6. Ningon dito sa verse 6. Such is the generation who seek Him, who seek your face, O God of Jacob. Atong makita nga ang mga karaang katawhan, the ancient people of Israel, ang mga karaang katawhan sa Israel, pamilyar kaayo sa nawong sa Dios. Kahibalo sila unsaon pag-ampo alang sa Dios nga idanag ang iyang nawong kanila. Atong mabasa kini sa Psalms 4 verse 6. Many are asking, who can show us any good? Let the light of your face shine upon us, O Yehovah. Having God's ang pagbaton o makita ang nawong sa Dios diha kanila, dili usa ka kanang dili familiar or unfamiliar sa ilaha. Apan ang nawong sa Dios pamilyar sa ilaha nga butang. Nahibalo sila, kabalo sila kung unsaon pagtawag sa Ginoo aron ipakita ang iyahang makalilisang nga nawong diha kanila. Hello? Nahibalo sila. Pamilyar sila. Buot nila nga kini bundanag kanila aron ilang makita ang kaayo sa Dios. Na atong basahon ang mga scriptures sa Psalm 31 verse 16. Ingon dire, let your face shine on your servant. Save me in your unfailing love. Kini kay pag-ampo sa personal. Personal niyang pag-ampo, no? Sa Psalm 119 verse 135. Make your face shine upon your servant and teach me your decrees. Imuhang pulong. Verse 58, same chapter, I have sought your face with all my heart. Be gracious to me according to your promise. Psalm 17:15. And I, in righteousness, I will see your face. When I awake, I will be satisfied with seeing your likeness. So mao ni siya mga personal nga iyang na-encounter. Personal nga pag-ampo. So sa relasyon ngadto sa kapukawan, sa revival o sa pagpasiguli ngadto sa Dios, atong basahon ang Psalm 80 verse 3 and verse 7. Restore us. Restore us, O God. Make your face shine upon us, that we may be saved. In verse 7, restore us, O God Almighty. Make your face shine upon us, that we may be saved. So, atong makita, mauni ang ilahang pag-ampo. So, adunay mga pipila nga mga Bible characters o mga tao nga naka-encounter sa nawong sa Dios. Si Jacob. Kailan naman tang Jacob? Kadaghanan sa mga istorya, kabahin kang
Jacob. Dire sa Genesis 32 verse 30, istorya kini nga si Jacob, iyang gikawat, iyang gitikasan ang iyang kaluha, nga si Esau, ug tungod ni ana sa inheritance, no? Birthright. Ug tungod ni ana nasuko si Esau, mao nga nagplano si Esau nga iyang patyon si Jacob. Ug mao ni ang kahimtang ni Jacob. Tan-awa mga igsoon ha. Nakasala si Jacob, nangawat, pero tan-awa dire. So Jacob called the place Peniel, saying, "It is because I saw God face to face, and yet my life was spared." Ningon si Jacob, akong gitawag kini nga lugar nga Peniel. Sa damgo manggod sa kakapoy ni Jacob, nagdamgo siya. Angels ascending and descending. Og didto sa pultahan sa langit, tuwa didto ang Ginoo, white. Mao na ang iyang dream. Nakita niya ascending and descending ang mga anghel. Mao na niingon siya. Nakita niya ang Diyos. Gitawag niya ang lugar nga Peniel. Kabalo ba mo mga igsoon, bisan unsa ka worse nga makasasala ang usa ka tawo, gihigugma lang gihapon sila sa Ginoo. Mauna ang dili nato masabtan. Kita mga tao, maingon man ta nga, nganong nabuhi pa man na? Unta, namatay na na. Kadaghan go nagsala. Di ba? Apan tanawa. Unsa ang gibuhat ni Jacob? Unsa ang gibuhat sa Dios kang Jacob? Nagpakita siya. Niingon si Jacob, nakita ko ang Dios nawong sa nawong. Apan wala ko namatay. Moses, sa Exodus 33 verse 11, the Lord Jehovah would speak to Moses face to face as a man speaks with his friend. No? Face to face. Familiar sila sa face, nawong sa Diyos. Ang tibuok nasyon or nasod sa Israel. Numbers 14. And they will tell the inhabitants of this land about it. They have already heard that you, O Jehovah, O Lord, are with this people, and that you, O Lord Jehovah, have been seen face to face, nawong sa nawong, that your cloud stays over them, and that you go before them in the pillar of cloud by day, and pillar of fire by night. Mauni atong makita mga igsuon, gipa-experience gyud, gipakita gyud sa Ginoo ang gahom sa mga Israelites. Nakita ang mga milagro sa ilang paglakaw didto sa disyerto. Adunay panganod, pillar of cloud sa adlaw aron dili sila mainitan. Pillar of fire sa gabi aron dili sila matukob, kabalo mog tukob. Matukob sa mga wild animals. Na ay proteksyon ang Ginoo na experience nila. Apan maulag ito katong didto sa Judges, adunay henerasyon nga wala nakaila sa Dios. Magpadayon ta sa Deuteronomy 5 verse 4. The Lord spoke to you face to face out of the fire on the mountain. Fire on the mountain. So,
makita diri usab sila sa pagpangita sa Dios kanunay. Tanaw nato ang Psalm 105:4. Ningon diri, look to the Lord and His strength. Seek His always. Always. So tanaw or tutok sa Dios sa iyahang kusog. Pangita ang iyahang nawong o iyahang presensya kanunay. Atong makita si Gideon, unsa ang experience ni Gideon? Judges 6:22. When Gideon realized that it was the angel of the Lord, he exclaimed, "Ah, sovereign Lord, I have seen the angel of the Lord face to face." Kini siya, kingon niya siya, I have seen the Lord, si Jesus kini siya, una nahimong tawo. The pre-incarnate Christ sa panahon ni Gideon. So naapay mga uban nga istorya kabahin sa mga tao nga nasugatan nila ang nawong sa Ginoo apan wala na tay panahon nga atong tan-awon pa ang uban. So karon mahitungod sa karaang Israel, the ancient Israel, ang Dios misulti kang Moses ug Aaron sa pagpahayag og panalangin sa Israel. So pamilyar naman ta ini, no? Pamilyar na ta niining panalangin o ang hataas nga pari, high priest, hataas nga pari sa saserdote nga panalangin sa katawhan. So atong kini nailhan nga Aaronic, no? Aaronic blessing. Aaronic nga panalangin. Mao ni ang ideklara ni Aaron sa mga katawhan sa Israel. Gimanduan siya sa Dios. Number 6, verse 24-27. Mao man ni ato ang after sa service, no? So familiar na tani ini. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face towards you, and give you peace. So, in verse 27, so they will put my name on the Israelites, and I will bless them. So, buot pasabot, ang karaang Israel or ancient Israel, nakasinati or sinati gyud kaayo sa nawong sa Dios. Kay dili man sila makaampo niingon ini, di ba? The Lord bless you and keep you kung wala nila masinati ang nawong sa Ginoo. Mga kita kinahanglan nga usa ka kaliwatan nga kinahanglan mahibalo unsaon pagukod ug pagpangita sa nawong sa Dios. Dili lamang ang karaang Israel ang angay nga makaila, ang angay makasinati sa nawong sa Dios, kung dili sa atong kaliwatan pod. Kita kinahanglan nga usa ka kaliwatan nga matul-id nga tawo kansang tinguha, mao ang pagukod ug pagsugat sa nawong sa Dios. Kinsa pa man ang mubuhat niini kaysa karon nga espirituhanong kaliwatan nga nakaila sa Dios. Kita nga espirituhanon nga nakaila sa Dios, kita ang mubuhat. Kita ang mubuhat niini. Kita ang magsulti sa next generation, sa sunod nga kaliwatan, nga ang Dios gamanan, nga ang Dios maayo, nga ang Dios matinud-anon sa tanan, nga ang Dios kahibulungan, nga ang Dios nagahimog mga milagro, nga sa Dios walay imposible, nga siya the great I am. Mauna nga to ang Dios nga ideklara sa mga
next generation. Aron dili mo hunong ang mga katawhan o kaliwatan nga magtuo, magsimba o magdayeg diha sa Dios. Amen. Dili kita kauban sa kaliwatan nga wala makaila sa Dios. Kay kita mga kaliwatan nga nakaila og adunay relasyon sa Dios. Amen. Sa verse 6 again. Such is the generation of those who seek Him, who seek your face, O God of Jacob. O kinsa sila nga nahisakop ni ini nga kaliwatan. Sila ang buot, maanaa sa balaang bungtod sa Dios, Holy Hill of God. Sila ang buot, kining mga kaliwatan. Sila ang buot, mubarog sa iyahang balaang buntod. Sila mao kadtong adunay limpyo nga mga kamot, ingon man nga putli ang kasing-kasing. Og sila kadtong wala nigbayaw o dili sila nagbayaw sa mga kalag ngadto sa usa ka Dios Diyosan ni manumpa pinaagi sa bakak. Kini ang mga kaliwatan nga makadawat sa panalangin sa Dios og sa iyang pagpanghimatuod. Unsa maning English, unsa maning yan. Ang English ana vindication. Pagpanghimatuod. Hello. Kini ang kaliwatan nga tao nga nangita og nagukod sa Dios ni Jacob. Busa kini diin nahisakop sa usa ka henerasyon o kaliwatan nangita og nagugod sa Dios, dili kita kauban ni adtong nakalimot sa Dios ug ni adtong mga mitalikod sa Dios. Dili kita kauban ni adtong mga tawhana o mga kaliwatana. Apan kita iya sa Dios. Kita ang mga kaliwatan, kita ang mga nahigugma sa Dios. O kita ang mga kaliwatan nga buot labaw pa ang presensya sa ato ang kinabuhi sa Dios. Nga kita ang mga kaliwatan nga gigutom o giuhaw kaniya. Kita ang mga katawhan kansang mga kasing-kasing uyon sa kaugolingong kasing-kasing sa ato ang Dios. Hallelujah. Sa ingon man usab, kaliwatan, kita ang mga kaliwatan nga magtudlo sa sunod nga henerasyon mahitungod sa Dios. Aron ang Dios kanunay nga mahinumduman gikan sa kaliwatan ngadto sa kaliwatan. Hallelujah. Hallelujah. Kita ang mga henerasyon nga modagan, magukod, magpangita sa nawong sa Dios. O kita ang kaliwatan nga modeklara nga ang atuang Dios buhi, nga atuang Dios gamhanan sa tanan, nga ang atuang Dios the great I am. Gipaila na sa Ginoo nga siya niingon siya, this is my name. My name forever, but pasabot, dili mabag-o o dili baguhon sa Dios ang iyang kaayo. Atong makita si Jacob nakasala. Apan wala siya nakaikyas sa kamaayo sa Ginoo. Hello? Ha? Moingon ka, dako mang sala ana. Dako ang sala. Dako ang paghigugma sa Dios kaniya. Ug kana agpason lang gihapon sa Dios. Kay buot sa Dios nga dili mahunong ang kaliwatan sa pagtuo, ang tinguha sa Dios nga ang kaliwatan hangtod sa kaliwatan mahinumdum og makaila kaniya. Hangtod sa hangtod. Amen. Hallelujah. Mao ni ang kamaayo sa Dios.
Ang atoang Dios, ang atoang gamhanan nga Dios, iyag yung gipadayag, iyang gipakita kanato nga tinuod ang iyang ngalan, nga siya gamhanan sa tanan. Ug moingon ka nga, wala lagi na ako na sinati ang gahom sa... Pangita! Ang nahong sa Dios. Pangita! Seek His presence. Seek His face. Amen. Mauna mga ginikanan. Dili ta muna mo undang sa pagbansay sa atoang mga anak. Amen. Kay kita mga matay man, ang tao lumalabay lang sa kalibutan. Sa amo ang panahon, ang mga tao, mga matay, 80, 90. Pinakabata ng 80. Pinakatigulang 100, 114. Naapa ko'y iyaan sa akong amahan. Namatay siya 140. 140. Namatay. Mauna nga, kung gihatagan ta og kinabuhi, karon, 60 naman ko kapin. Ha? Bata pa kaayo, wa pa gani ko katunga adtong 145. Ako tong agpason ako to. Kay balo mo nga no, hangtod na patay purpose diri sa kalibutan, hatagan pata og taas nga kinabuhi sa Dios, ilalom sa iyang panalangin, ilalom sa iyang grasya, ilalom sa iyang kaloy, ilalom sa iyang gugma. Our God is the great I am. Mauna ato ang timan-an mga igsoon. Amen? Napanalanginan ba ta? So sa ato ang series, may tungod sa pagukod sa Dios, pagpangita sa Dios, akong ampo nga lig-on na gyud kaayo ang ato ang relasyon, ingon man ang atong pagkaila sa ato ang Ginoo. Hallelujah. Manindog tang tanan. Hallelujah. Atong simbahon, ingon man daygon ang Dios. Hallelujah. Akong ampo nga atog yung makita ang himaya sa Ginoo, sa ato ang tunga. Ingon man sa atong kaugalingong pamilya, sa atong kaugalingong kinabuhi. Oh, to know your glory. Oh, to know you in your glory. Hallelujah. Let's sing the song. Oh, And desire to for the fall presence of God. before Desire your throne. for the glory of God in your life. Oh, to rest in your presence. Oh, to worship you alone. Living water, I am thirsty. Bread of heaven, feed my soul.
the living water. He is the only one who can satisfy you. Si Jesus lang ang makapagpaw ka nato. Hallelujah. Oh, Jesus, hallelujah. Thank you, Lord. Daghang salamat, Ginoo. Daghang salamat. Daghang salamat, Diyos. Daghang salamat nga kami ang mga kaliwatan, Ginoo. Ang agigutom diha kanimo. Hallelujah. Live and feed my soul. Yes, hallelujah. Holy Spirit, you are welcome Holy Spirit, you are welcome. to come and take Yes. control. Take over our place, God. Take over our lives, Lord. Oh, as we ask for more of you, God, fill us, O Lord. Fill us, O Lord. Daghang salamat, Ginoong Diyos. Daghang salamat. Daghang salamat, O Diyos. Hallelujah. Nga imong gipaila, Ginoo, nga ikaw ang among Diyos, the great I am. Pagbantugan nga I am. Ikaw, Diyos, ikaw. Ikaw ang angay simbahon. Ikaw lang, Ginoo, ang angay dayigon. Ikaw lang ang angay himayaon, O Ginoo. Oh, daghang salamat, O Diyos. Woo! Yay! Hallelujah! Living water, I am thirsty. Bread of heaven, feed my soul. Holy Spirit, you are welcome You are welcome, Holy Spirit. to come and Oh, take yeah. control. You are welcome, Holy Spirit. Oh, touch us. Touch us. Satisfy us. Change us. Transform us. It's only you, Holy Spirit, that can Bread change of us. heaven, feed my soul. Oh, daghang salamat, Ginoo. Holy Oh, Spirit, you woo! Hallelujah. come and take control. Oh, hallelujah, hallelujah. Among gipayaw, Ginoong Diyos, ang among kabutyan kanimo, Ginoo. Oh! Babasi, Woo! take Woo! Oh, daghang salamat, Ginoo. Daghang salamat, Ginoong Diyos, nga sa among paghukod o pagpangita sa imuang presensya, Ginoo. Among makita, among matagamtaman, among masinati, Ginoong Diyos, ang imong presensya, ang imong nawong, sama sa imong gibuhat, Ginoong Diyos, sa panahon sa karaan nga Israel, nga ilang nakita, Ginoong Diyos, ang mga milagro nga imong gibuhat. Dalaykon ka, O Diyos. Daykon ka, O Diyos, sa tanan nimong mga butang nga imong gibuhat kanamo. Daghang salamat, Ginoo, sa imong gugma, sa imong pagkamatinudanon, sa imong mga panahon, Ginoong Diyos. Daghang salamat sa mga kahitulungang butang, Ginoo, nga imong gipakita. Nga ikaw lang ang Ginoo ang makahimong makabuhat. Daghang salamat, Ginoo, nga sama kang hakop. Makita ka namo, Ginoong Diyos, nawong sa nawong. Sama kang Moses, makiistorya ka namo, nawong sa nawong. Sama kang Gideon, Ginoong Diyos, na ikaw, hallelujah, magpakita ka namo. Sama sa tibuok Israelita, Ginoong Diyos, imong ipakita ang
are the same yesterday, today, and forever. Daghang salamat, Ginoo, nga ang mga kuyaw nga imong gibuhat kaniadto, imong buhaton sa among kaliwatan, ingon man sa sunod kaliwatan, nga dili Ginoong Dios mahunong ug muundang ang imong kaliwatan, Ginoo, sa pagdeklara nga ang among Dios, the great I am, gamhanan sa tanan. Ug among mabayaw, Ginoo, ang among mga kamot diha kanimo. Ug kami makasaka sa bungtod, sa balang bungtod nga dapit, Ginoong Dios. Tungod kay kami ang mga katawhan na imong gihugasan ng mga kasing-kasing sa putli nga dugo, ug gihimo mo kami putli, Ginoong Dios. Putli ang mga kasing-kasing, ug kami ang mga katawan, Ginoo, nga makatagamtam sa imuhang mga panalangin, ilalom sa imuhang pabor, ilalom sa imuhang grasya. Hallelujah! Ilalom sa imong gugma, Ginoong Dios. Kanunay namong makita ang imuhang nawong sa among pagtimuha, Ginoo, adlaw-adlaw. Among makita, Ginoong Dios, ang imuhang nawong. Imong ipakita, Ginoo, ang imong nawong kanamo. Tungod kay ikaw, buhi, Ginoong Dios. Hallelujah! Daghang salamat, Ginoo, nga kami imong kaliwatan, nga dili mo tipas, Ginoo, dito sa wala usab ko. Kung dili kami mo tindog ug mubarog, magpabilin kami, Ginoo, sa imong mga pulong, Ginoong Dios. Kay kami ang imong mga katawan nga madaugon, kami ang imong mga katawan nga malaumon, kami ang mga katawan, Ginoo, nga makasinati sa imong gamanan nga kamot. Hallelujah! Oh, daghang salamat, O Dios, nga imong paliguron ang matag usa, Ginoo. Sa panahon sa kaluya, sa panahon sa kahuyang, imong punon, Ginoo, ang imong katawan sa imuhang pusok. Oh, you will saturate them, O God, with your strength, with your mighty strength. And from your strength to strength, O Lord God, sila mga lingkod, Ginoong Diyos. Sa pag-ilang ang ilang Diyos, buhi o gamhanan sa tanan. Kami nagpadayon, Ginoong Diyos, nga sa among pag-abot, pagkabot sa mga kaliwatan nga wala pa nakaila diha kanimo. Daghang salamat sa imuhang gihom. Hallelujah! Ingon man, Ginoo, akong itaas kanimo ang tanang mga ginikanan, O Dios, nga imong na silang magbansay sa ilang mga anak, aron dili mohunong ang relasyon, ihalang namo kutob. Apan, Ginoong Diyos, adunay kaliwatan nga mutindog ug mubarog, mupasaka o Ginoo, mudeklara nga adunay Diyos nga maayo, nga adunay Diyos nga buutan, nga adunay Diyos nga puno sa gugma, nga adunay Diyos nga mahigugmaon, nga adunay Diyos nga maluluyon. Diyos nga naghatag kanamo kusog o paglaom kanunay sa among pagpuyo diri sa kalibutan. Daghang salamat, Ginoo, nga anamang kami sa kalibutan. Apan kami, Ginoo, walay labot sa kalibutan tungod kay kami iya kanimo. Hallelujah! We belong to you, O Lord God. We belong to you and you belong to us. Hallelujah! Daghang salamat, O Diyos. Daghang salamat. Daghang salamat. Hallelujah! Daghang salamat, O Diyos, nga kanunay ninyo kaming paligunon, Ginoo. Kami ang mga kaliwatan na imong paligunon, spirit, soul,
body. O imong hatagan pa kami Ginoong Dios kung taas nga kinabuhi aron sa pagdeklara sa musunod nga kaliwatan nga ang Dios buhi. Hallelujah. O dagan pang mga kakaliwatan Ginoong Dios ang makaila diha kanimo nga ang Dios maayo. O tungod sa imuhang gugma, tungod sa imong mga maayo Ginoo, daghang mga kaliwatan ang muduol o mudungog diha kanimo. Og mutawag nga sa Jesus Dios, nga ang Ginoong Jesus Dios nga manluluwas. Daghang salamat Ginoo. Himaya kanimo o Dios. Himaya kanimo among gihatan sa among pagbayaw sa among mga kamot Ginoo. Ikaw ang mahimaya Ginoo sa among mga tagsa-tagsa nga kinabuhi. Daghang salamat o Dios nga imong palipunon o kanunay nga palipunon kining kaliwatan. Kay kami ang mga kaliwatan Ginoong Dios nga magdala og kalayo. Hallelujah. Daghang salamat, daghang salamat. Daghang salamat Ginoo. Oh, we worship you Lord God. We worship you Lord. Daghang salamat o Dios. Hallelujah. Hallelujah. Daghang salamat Ginoo. Daghang salamat sa buhi nga tubig aron ang mga katawhan nga giuhaw dili ni sila uhawon. Daghang salamat sa pan sa kinabuhi nga magpatagbaw sa mga tao nga gigutom. Daghang salamat Ginoong Dios sa imong presensya. Daghang salamat Ginoo, daghang salamat. Daigon ka o Dios sa walay katapusan. O kining kaliwatan Ginoong Dios magdeklara nga wala kami lain nga Dios nga halaran. Nga wala kami lain nga Dios nga simbahon. Wala kami laing Dios nga daigon kung dili ikaw lamang Jehovah God, Yeshua. Hallelujah. Daghang salamat Ginoo. Amen. O amen. Hallelujah. Atong pakpakan ng ato ang Ginoong Dios.